adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan. Petsa 1 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 14, versikulo 13 ngadto sa 21. Sa pagkadungog ni Jesus sa balita nga gipatay si Juan, mibiya siya ni adtong dapita sakay sa usa ka sakayan. Nag-inusara siyang miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita niini ang mga tao busa namiya sila sa ilang mga lungsod ug nang lakaw sila aron pag-apas kaniya. Mikawas si Jesus sa sakayan ug sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tao, giabot siya dakong kaluoy kanila o giayo niya ang ilang mga masakiton. Sa hapit na mosalop ang adlaw, ang iyang mga tinun-an miduol kaniya og miingon, "Mungit-ngit na raba og awaaw kining dapita, maayo tingaling palakton na lang nimo ang mga tao og paadtuon sa mga balangay nga duol aron mamalit og pagkaon alang sa ilang kaugalingon." Si Jesus mitubag, "Dili na kinahanglan nga manglakaw pa sila. Kamo mismo ang maghatag kanilang pagkaon." Sila mitubag, 5 ra ka pan og 2 ka isda ang ania diri. Si Jesus miingon, "Dad-ang ari." Unya iyang gipalingkod sa mga sagbot ang mga tao ug gikuha niya ang 5 ka pan ug ang 2 ka isda. Unya mihangad siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Gipikas-pikas niya ang mga pan ug gihatag ngadto sa mga tinun-an nga mauusab ang nanghatag niini ngadto sa mga tao. Nangaon ang tanan og nangabusog. Unya gihipos sa mga tinun-an ang mga sobra nga nakapuno og napulog 2 ka bukag. 5,000 ang gidaghanon sa mga tao nga nangaon. Walay labot sa mga babayi ug sa mga bata. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.